So, suot ko recording guys. Tanong ko rin mga tuhan na marag ko. Marag mag-vlog na sila. Gini, sulti ko tinuod. Wah, ano, wala na, tapok na. Mag-vlog din sila guys. Vlog. Matawag miriki. Mangwarta ni. Ano, klaro kini. Ikari mangwarta. Okay, mangwarta, klaro kay ka. Ako na may kon. Konar ko. Oh, siya ako. Ako na magipakita ninyo. Isa gipauso ka kay mga tog ni. Mga tog, gina mag-vlog-vlogit mo. Musa si vlogan mo. From video mo. Yung video mo, yan mong busaba. Video ko no. Klaro kayo mo. Video mo. Oh, napay pagkaon niya oh. Oh, na lang, angko na lang. Ano may content niya? Atay. Angko na lang. Angko na lang. Kini yung plano mo yung video ba? Nagguway ni mo din day. Haya, July guys. Abot naman nag-300 yung followers guys. Wow! Congratulations! 9,000 na nag-compute. Manifesting guys, charot. Kini si Dong Alvin ang kuan mas lang papa niya ng yang content sa papa niya to isod gapos ka papa niya. Yun na siya 390 followers mo no? Yaya ni mo to. Ikaw. Ay, gamay kayo eh! Ay, gamay kayo! Kung kakuan on. Imong naong ka na. Uy, gamay kayo. Pilaro nang basta gamay kayo. Imong naong ka na. Yaya. Imong naong ka na ya. Yaya ni mo to. Yoy. Maralag, gamay kubrahan. Taglaw, walag. Libo ko rin mo. Ikaw mo ikuan. Libo ko rin mo ito guys. Basta nag-vlog na ba na kayo? Hindi kubra na mahilom naman. Hindi na magsaba. Ito hilom. Ay, tay! Tanda ba ka? Tanda ba ka? Di ba butong ka ito? Di ba? Kubra na siya. Wala oh. Kubra na siya. Wapa. Tibo ko. Lapas na. Ang sabi charon. Tibitsing ko naman. Hagber naman. Ay. Kauntain.